Hello. Salamat sa inyong pagpaningkamot nga makaabot dinhi bisan sa kainit. Pag-ampo ta. Makagagahom nga Dios nga Amahan, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagluwas namo pinaagi sa dugo ni Kristo nga giula dito sa krus. Kami mapasalamaton kaayo nga ikaw nagpuyo kanamo ug nagbuhat pinaagi sa iglesia ang lawas ni Kristo diin imong gibutang kami aron kami atimanon. Salamat sa imong pag-isip kanamo nga matinud-anon ug paghatag kanamo sa grasya aron mahimo ang buluhaton ni Kristo sa lain-laing mga lugar. Hangtod sa adlaw nga makaabot kami sa langit, palihog parayon sa paghatag kanamo pinaagi sa imong pulong ug sa gahom sa balaang espiritu aron among matuman ang matag misyon nga imong gitugyan kanamo. Ang summer retreat din ang pulong sa kinabuhing dayon gimantala o gipahayag anaa sa ikalimang batch karon. Amahang Dios, kami mapasalamaton gayud sa grasya nga imong gipakita kanamo. Nagtugot kanamo nga makakita pinaagi sa among mga mata, makadungog pinaagi sa among mga dunggan ug maglipay ug maayo sa among mga kasing-kasing kay daghang makalag ang maluwas sa matag batch nga mahitabo. Hinaot nga ang Ginoo maguban kanamo hangtod sa katapusan, mutabang namo ug magbuhat pinaagi namo aron mas daghang kalag ang makabalik sa Ginoo ug madala ngadto sa kaluwasan. Palihog itukod og lig-on ang among iglesia aron kami makapadala og mga misyonaryo sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang ebanghelyo sa grasya sa Ginoo imantala o ipahayag bisan asa moadto ang mga misyonaryo ug hinaot nga ang iglesia sa Ginoo lig-on nga matukod palihog uban nimi alang sa kahimayaan sa Ginoo. Karong buntaga among susihon ang among kaugalingon, among kinabuhi ug unsaon namo pagkinabuhi pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amahang Dios, palihog pukawa kami sa hustong mga pulong, among giampo kini sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga manluluwas nga naghigugma kanamo. Amen. Atong ablihan ang Biblia. Galatia chapter 4. Galatia chapter 4. Galatia chapter 4 verse 18 to 20. Galatia chapter 4 verse 18 to 20 basahon nato kini. Apan maayo nga pangitaon kita sa masing kamuton sa kayuhan sa tanang panahon ug dili lamang kung naa ako nga nagatubang kaninyo. Mga anak ko, tungod kaninyo, nibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Apan buot unta ako makigatubang kaninyo karon ug sa pag-ilis sa akong tingog kay nalibog ako tungod kaninyo. Ang sulat ngadto sa mga taga-Galacia naglangkob o adunay unod nga mga pulong nga gihatag ni Apostol Pablo ngadto sa mga balaan sa iglesia sa Galacia. Sulod sa iglesia sa Galacia dihay mga tawo, ilabi na ang mga Judaizer o legalista nga mianhi og nagsangyaw og lahi nga ebanghelyo. Busa sa Galatia chapter 1, kini nag-ingon Galatia 1:7 kun dili nga may uban verse 8 magwali kaninyo og lain nga maayong balita nga lahi kaysa among ginawali kaninyo ipatunglo siya. Miingon sila kinahanglan tumana ninyo ang adlawng igpapahulay ug kinahanglan magpatuli ka. Kinahanglan nimong tumanon ang balaod ingon sa nahisulat aron moadto sa langit. Ang among Judaismo, ang relihiyon sa mga Hudyo nga among gituuhan nga mga Hudyo, mao ang orihinal. Mituo ka ba pinaagi ni Kristo? Maayo ra kana, apan kinahanglan buhaton usab ninyo ang mga buluhaton sa balaod nga among ginabuhat sama sa pagtuli, pagbantay sa adlawng igpapahulay, pagbayad sa ikapulo ug pagsaulog sa mga adlaw, mga bulan ug mga pista sa hustong paagi. Pinaagi ni atong mga butanga Galatia 2:16 kay tungod sa mga buhat sa kasugoan walay bisan unsa nga unod nga pagapakamatarungon
Unsang maayong butang alang sa naluwas nga mga balaan sa Galacia ang pagkahibalo ni ana. Kadto mao ang kaluwasan nga nadawat pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa mga buhat. Galacia 4:18 apan maayo nga pangitaon kita sa masingkamuton sa kayuhan sa tanang panahon ug dili lamang kung ana ako nga nagatubang kaninyo ang mga maayong butang ang ebanghelyo ang buhat nga nahimo ni Jesus sa krus mao ang kinahanglan natong ipamatuod nga isangyaw kanunay. Ug karon, kadtong natawo pag-usab isip mga anak sa Dios lahi sa mga tawo niining kalibutan. Sama sa atong nakad-unan sa dihang kita gibautismohan ang atong daan nga pagkatawo namatay ug kita natawo pag-usab ingon nga usas ka bag-ong tawo. Kita nagpuyo sa usa ka bag-ong kinabuhi ingon nga usa ka bag-ong binuhat. Ang katuyuan niining bag-ong kinabuhi mao nga kita may sama sa dagway ni Kristo. Ang dagway ni Kristo kinahanglang mapurma sa atong mga kasing-kasing. Ug kini nagpasabot nga si Apostol Pablo padayon nga nakasinati sa kasakit sa pagpanganak aron ang dagway ni Kristo mapurma pinaagi sa mga pulong, mga buhat ug mga buhat ni Kristo. Adunay daghan kaayong mga Hudyo sa rehiyon sa Galacia nga nagsangyaw sa laing ebanghelyo nga si Apostol Pablo mitudlo niini ug mibadlong kanila sa kusganon ug gamahanan nga paagi. Apan gisulti dinhi, verse 20, apan but unta ako makigatubang kaninyo karon, bisan og wala siya uban kanila ni atong higayuna, apan kung kauban niya sila, maunta sa pag-ilis sa akong tingog. Gipasabot niya nga gusto niyang muadto kanila ang mga balaan sa iglesia sa Galacia uban ang malumo kaayo nga kasing-kasing. Ang hinungdan niini kay nalibog ako tungod kaninyo. Tungod kay layo siya, dili siya sigurado kung sila tinuod nga nagkinabuhi sumala sa ebanghelyo nga gisangyaw ni Apostol Pablo ug sa ubang mga apostoles. Busa si Apostol Pablo nga nakakita sa mga magtutuo sa Galacia nga nakadungog sa ilang mga pagpamatuod ug sa nakasaksi sa ilang Kristohanong kinabuhi, nagpahayag sa usa ka lalom ug sinsero nga tinguha sa pagtabang kanila niining paagiha. Karon sa atong ikatulong session sa atong serye sa kinabuhi sa usa ka tinun-an ni Kristo, atong gipili ang title nga pagporma sa larawan ni Kristo. Ang unang verse nga atong gihisgutan mahitungod sa kinabuhi sa usa ka tinun-an ni Kristo gikan sa John chapter 13 verse 34 to 35. Diin sa Jesus mingon mismo, nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo nga maghigugmaay kamo ang usa ug usa. Maingon nga ako nahigugma kaninyo, nga kamo usab maghigugmaay sa usag usa. Tungod niini, ang tanan makailang nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay sa usag usa. Kinsa ang tinun-an ni Jesucristo ang matag usa nga makadungog sa ebanghelyo sa kaluwasan motuo niini ug matawo pag-usab isip anak sa Dios, usa ka tinun-an ni Jesucristo. Busa sa katapusang bahin sa Matthew chapter 28 kini nag-ingon, verse 19, busa panlakaw kamo ug panudloan ninyo ang tanang mga nasod. Buti pasabot isangyaw ang ebanghelyo ngadto kanila aron sila maluwas ug matawo pag-usab isip mga anak sa Dios, dili ba? Busa ang tanan nga naluwas pinaagi sa ebanghelyo ug natawo pag-usab isip mga anak sa Dios, mga tinun-an ni Jesus. Apan ang usa ka tinun-an ni Jesucristo nagpuyo sa usa ka matarong nga kinabuhi isip usa ka tinuod nga tinun-an. Kung nahigugma kamo sa usag usa, apan kita sa atong natural nga kahimtang tungod sa atong pagkamakasasala ug sa makasasala nga kinaiya sa atong daan nga pagkatawo, dili makapakita sa gugma nga gikinahanglan sa Dios. Busa ang gugma ni Jesucristo, ang gugma nga gibubo sa atong mga kasing-kasing, dili ba?
Roma 5:5 ug ang paglaom dili magapakaulaw kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Sa dihang naluwas na kita nadawat nato ang gugma sa Dios. Sa ato pa nadawat nato ang balang Espiritu ug kini nagpasabot nga si Jesucristo nagpuyo kanato. Kini usa og parehas ang gugma ni Kristo. Ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing. 1 Corinthians 2:16 kini nag-ingon, apan kita nagabaton sa paghunahuna ni Kristo, ug ang hunahuna ni Kristo mao ang gugma. 1 Peter 1:22 samtang nag-ulay kamo sa inyong mga kalag diha sa pagkamasinulundon sa kamatuoran ngadto sa gugma nga walay pagkasalingkapaw sa mga igsuon, maghigugmaay kamo ang usa ug usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Busa maghigugmaay kamo ang usa ug usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Mao kini ang una ug labing importante nga bag-ong sugo nga pagasundon isip mga tinun-an ni Jesucristo. Ang gugma gipahayag una pinaagi sa kapasayloan sa masala nga nahimo gikan sa kasing-kasing. Ang gugma gipahayag usab sa pag-atiman ug pagserbisyo nga gihimo sa atong mga kamot ug tiil. Kung kita mopasaylo sa atong mga kaigsuonan sa kinising-kasing ug dili lamang mopasaylo apan usab moatiman ug moalagad kanila, dayon atong matuman ang bag-ong sugo, higugmaa ang usag-usa. Ug kini nga pagpasaylo bisan kung imposible alang sa tawo, kinahanglan buhaton ingon nga ang Dios nagpasaylo kanato. Kini angay natong buhaton bisan imposible. Colosas, human sa Efeso, Filipos ug unya Colosas, Colosas chapter 3. Colosas chapter 3 verse 13 to 14. Akong basahon kini. Colosas chapter 3 verse 13 kutob 14. Akong basahon kini nga mag-inantusay kamo ang usa ug usa ug magpinasayloay kamo ang usa ug usa. Kung ang uban may sumbong batok sa uban, maingon nga si Kristo nagpasaylo kaninyo, mausab ang buhaton ninyo. Ug labi niining mga butanga managsul-ob kamo sa pagigugma nga mao ang gapos sa pagkahingpit. Maingon nga si Kristo nagpasaylo kaninyo. Kung kita mopasaylo lamang sama sa pagpasaylo sa Ginoo kanato, nan kita makapasaylo ni bisan kinsa, bisan sa atong mga kaaway. Tinuod ba kana? Ang kasulatan nag-ingon nga ang mga makasasala nga wala makadawat sa kaluwasan supak sa Dios. Ug sa ingon sila nahimong iyang mga kaaway. Busa sa dihang ang Biblia nag-ingon nato sa paghigugma sa mga makasasala, kini nagtawag usab kanato sa paghigugma sa atong mga kaaway. Efeso 4:32 nga magpinasayloay kamo ang usa ug usa, ingon man usab nga gipasaylo kamo sa Dios nga diha kang Kristo. Giawit pagani kini sa mga kanta sa ebanghelyo sa mga bata, ang kasuko, panag-away, selos, kasuya, atong isalikway sila ug maghigugmaay sa usa-usa. Isalikway ang kasuko, selos, panag-away ug panagbahin-bahin ug maghigugmaay sa usag-usa. Giingon sad sa Biblia sa Kawikaan 79 kadtong magatabon sa usa ka kalapasan nagapangita og gugma, apan kadtong magabutiag sa usa ka butang nagapabulag sa labing suod nga mga higala. Sulod sa iglesia, ang yawa kanunay nga nag-aghat o nag-udyok sa pagkabahin-bahin, nagpahinabog kasuko, kasina ug pagtandi kanato. Apan dili ta angay magpadaog ni ana. Hinunua kinahanglan natong isalikway kining tanan ug maghigugmaay sa usag-usa. Klaro ang sugo, paghigugma ingon nga si Kristo nahigugma kanato. Kini nga gugma nagsugod sa kasing-kasing. Apan dili kini matapos didto, nagpadayon kini sa serbisyo. Gitawag kita sa pag-alagad sa Dios ug sa pag-alagad sa atong mga kaigsuonan. Bisan si Jesus miingon sa Mateo 20:28, kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Bisan pa nga siya ang magbubuhat sa universo, takos sa tanang dungog ug serbisyo, wala siya mianhi aron alagaran. Mianhi siya aron moalagad. Siya mianhi sa pagigugma,
sa pagbasaylo ug sa paghatag sa iyang kaugalingon. Mianhi siya sa pagigugma, sa pagpasaylo ug sa paghatag sa iyang kaugalingon. Ang gugma matuman kuno sa labing ubos nga dapit. Ang krus ni Jesus mao ang pinakaubos nga dapit niining kalibutana. Nianang dapita ang kinaubsan. Diin gipadayag ang gugma sa Dios, ang gugma nga nagluwas sa tanang katawhan ug nagalagad sa matag tawo. Ang tanan nga tinuod nga nakasabot niini nga gugma sa Dios nakakaplag o nakakita sa ilang kaugalingon nga padayon nga nagpaubos, nahimong mas mapaubsanon sa espiritu ug pamatasan. Bisan si Apostol Pablo miingon, 1 Corinthians 59, kay ako mao ang labing diyutay sa mga apostoles. Sa ulahi, mga Efeso 3:8, kanako nga labing ubos sa tanang mga balaan. Ang iyang kasing-kasing nagpadayon sa pagpaubos. Tungod kay diha sa pagpaubos, ang gugma ginabuhat ug ang pagserbisyo nahimo. Si Pablo dili sama sa ubang mga tawo nga mapahitason, mosinggit o magkontrolar sa ubang mga tawo. Usa ka magwawali sa makausa miingon nga ang musulay sa pagmando sa mga magtotoo hukman sila ug sa pagtinguha sa pagdominar sa tanan sama sa pagkat-on sa mga kasulatan nga paatras ug ako miuyon kaniya. Gingon ni Pablo, 2 Corinthians chapter 1 verse 24, dili kay kami magahari sa inyong pagtuo, kundili nga mga katabang sa inyong mga kalipay. Kay diha sa pagtuo kamo magmaligon. Ang pagserbisyo gikan sa ubos, dili ang paggiya gikan sa taas. Kini ang husto nga pamatasan. Ang pagsulay sa paghari-hari ibabaw sa mga isig ka magtotoo, sa diwa ang pagsulay sa pagbayaw o pagpataas sa kaugalingon labaw kang Kristo. Ang pag-alagad sa mga balaan mao ang pag-alagad sa Ginoo mismo. Ang pag-alagad kang Jesus nga nag-alagad sa Dios. Sama sa gingon sa 1 John chapter 4 verse 20, kay ang wala mahigugma sa igsuon ngayang nakita, dili makahimo sa pagigugma sa Dios nga wala niya makita. Sa dalan paingon sa Damascus, nasugatan ni Saulo si Jesus. Ang Ginoo miingon, gawa o buhat 9:4, Saulo nganong ginalutos mo ako, nakurat si Saul, ug nangutana siya, ug siya mingon kaniya, kinsa ba ikaw Ginoo? Ug mingon siya, ako mao si Jesus nga ginalutos mo. Niadtong panahon na, gibilanggo ni Saulo ang mga Kristohanon ug nagplano pagani nga batuon si Esteban. Ang paglutos sa mga anak sa Dios maoy paglutos kang Jesus. Sa susama, ang pag-alagad kanila maoy pag-alagad kang Jesus ug sa Dios. Gingon pod ni Jesus sa Matthew chapter 20 verse 27, ug bisan kinsa kaninyo nga buot magapangulo maulipon ninyo. Mao kini ang paagi sa mga Kristohanon. Ang paagi nga sukwahi sa kalibutan. Mateo chapter 20 verse 26, kundili bisan kinsa kaninyo nga buot magapakadako magaalagad kaninyo ang pagtinguha sa taas nga mga lugar ug posisyon sa kadungganan dili husto nga paagi. Hinuon ang pagpaubos sa atong kaugalingon pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios ug sa iyang pulong ug sa iyang gusto. Atong tan-awon ang Lucas chapter 22. Lucas chapter 22. Lucas chapter 22 gikan sa verse 24 hangtod 27. Akong basahon gikan sa verse 24.
ug miturok usab ang usa ka paglalisay sa taliwala nila kung kinsa kanila ang maisip nga labing dako. Ug siya mingon kanila ang mga hari sa mga hintil nagapakaagalon kanila ug ang mga adunay pagbulutan sa ibabaw kanila ginanganlan nga magbubuhat sa maayo. Apan kamo dili ingon niini, kundili ang labing dako kaninyo makikisama sa manghod ug ang magapangulo masama siya ni adtong nagaalagad. Luke 22:27 kay hain ang labing dako ang nagalingkod ba sa pagkaon kun ang nagaalagad, dili ba ang nagalingkod sa pagkaon apan ako ania sa taliwala ninyo ingon ni adtong nagaalagad. Si Jesus wala lamang naglingkod sa lamesa nga nagkaon apan nag-alagad uban sa iyang mga tinun-an. Sa wala pang iyang publikong ministeryo, si Jesus nagtrabaho ingon usa ka panday, usa ka ubos nga trabaho bisan sa kalibutan. Naghimo siyag mga lingkuranan, lamesa ug uban pa, mao kini ang gibuhat sa usa ka panday. Busa bisan niining kalibutana, naanad na siya sa pag-alagad sa uban. Bisan sa iyang pagbiyahe uban sa iyang mga tinun-an, siya nagdala kanila og tubig, naghatag kanila og dapit nga katulganan ug nag-atiman kanila. Busa kining mga tinun-an nagunahuna kung si Jesus ba ang Kristo o ang anak sa Dios. Wala sila mahibalo niini, nalimot sila nga si Jesus mao ang bugtong anak, ang Kristo, ang Mesiyas nga gipadala sa Dios. Nganuman, tungod kay si Jesus wala nagpaalagad kanunay kundili nag-alagad uban sa iyang mga tinun-an nga naghago kanunay sa mga buhat nga bugat, mao nga ang mga tinun-an wala makasabot niini. Sa wala madugay sa dihang si Jesus nabanhaw pag-usab human siya namatay alang sa atong mga sala ug karon nga sila nakakita kang Jesus human sa iyang pagkabanhaw sa katapusan nahibaloan na nila. Ang Jesus nga mikaon ug natulog uban kanila sulod sa tulo ka tuig mao ang Kristo. John chapter 20 verse 28, Ginoo ko ug Dios ko, gideklarar ni Thomas ni atong higayuna. Husto. Sa iyang publikong ministeryo, gipakita kanato ni Jesus kung unsa ang gugma. Busa unsa ang unang sugo sa kinabuhi sa usa ka tinun-an ni Jesucristo? Maghinigugmaay sa usag usa. Magpasaylo ug mag-alagad. Ikaduha adto ta sa Marcos chapter 8 verse 34. Marcos chapter 8 verse 34. Kini ang ikaduha. Marcos chapter 8 verse 34. Magdungan ta sa pagbasa ug gitawag niya ang panon sa katauhan uban sa iyang mga tinun-an ug nag-ingon kanila kung kinsa ang buot mosunod kanako magdumili siya siyang kaugalingon ug magpas-an siyang krus ug mosunod kanako. Ningon si Jesus sa iyang mga tinun-an kung sa unsang paagi sila manginabuhi ingon nga mga tinun-an ni Kristo. Dili lang sa 12 ka mga tinun-an kundi sa tanan usab nga misunod kang Jesus. Busa sa unsang paagi nagkinabuhi kining naluwas nga mga Kristohanon kung kinsa ang buot mosunod kanako. Siya mingon kung siya gusto nga magkinabuhi sa hustong ginabuhi isip usa ka Kristohanon o usa ka tinun-an Jesus, magdumili siya sa iyang kaugalingon. Ug ikaduha, ug magpas-an siyang krus ug mosunod kanako. Sa Lucas 9:23, ug magpas-an siyang krus sa matag adlaw ug sumunod kanako. Adlaw-adlaw. Magdumili sa imong kaugalingon. Ang pagdumili sa imong kaugalingon nagpasabot sa dili pagbuhat sa imong kaugalingong kabubuton, kundi pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kabubuton ni Kristo. Ang pagtugyan sa imong kaugalingon sa pagpangulo ni Kristo mao ang pagdumili sa imong kaugalingon. Ang pinakadako nga babag niini mao ang garbo. Busa aron dali ang pagsunod sa usa ka Kristohanong naluwas sa Ginoo, ang unang butang nga angay niyang buhaton mao ang pagwagtang sa garbo. Pinaagi lamang sa pagwagtang sa garbo nga madugangan ang paghatag og bili sa kaugalingon o self-esteem. Kaniadto sa kapastor mihatag og makapatandog nga pulong bahin sa paghatag og bili sa kaugalingon o pagsalig sa kaugalingon.
Pinaagi lamang sa pagwagtang sa garbo, ang respeto sa kaugalingon posibleng madugangan. Sakto gayud kini, isalikway ang garbo. Ug dayon, isalikway ang bisan unsang mga tinguha nga anaa nimo alang niining kalibutana. Wala ba naghatag ang Dios og maayong mabutang dinhi sa kalibutan? Naghatag siya. Iyang gihatag ang tanang butang. Tan-awa ninyo ang iyang gihatag kang Solomon. Tan-awang iyang gihatag kang David. Tan-awa kung unsa iyang gihatag kang Jose. Tan-awa kung unsa ang gihatag sa Ginoo sa mga maayong hari sa daang tugon. Bisag wala nato kini gitinguha, nasayod siya sa atong gikinahanglan. Busa gihatag niya kinis sa matag usa ka nato. Nganong ang Dios wala maghatag nako og dugang nga bahandi tingali kiniigo na alang kanako. Wala niya kinihatag nako tungod kay kung hatagan pa niya kog dugang mawad-an kog pagtuo ug mosalig sa akong kaugalingong bahandi ug kaptangan imbis nga mosalig sa Ginoo. Ang Dios mingon ang akong grasya igo na kanimo. Kana mao ang grasya. Anaa sa kaugalingong mga mata sa Dios nga kita maghigugmaay sa usag-usa ug magpas-an sa atong mga krus ug mosunod sa buhat sa Ginoo uban sa pagtugot sa Ginoo. Apan adunay mga panahon sa unang Samuel chapter 2 verse 7, si Jehovah mohimo sa tawo nga kabus ug magapadato. Siya magapaubos sa tawo, siya usab magabayaw. Mao kini ang buhat sa Dios. Ang isyu dinhi mao ang pagtugyan sa akong kaugalingon ngadto kang Kristo aron siya maghari kanako. Si Jesus mingon Hebreo chapter 10 verse 7, unya mingon ako aniya karon mianhi ako sa padron sa basahon naisulat may tungod kanako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios. Mianhi ako aron buhaton ang kabubuton sa Dios dili ang akoa. Si Jesus mingon kay wala ako magsulti sa akong kaugalingong otoridad kundi ang mga pulong nga gihatag kanako samahan nagsulti niining mga butanga. Si Jesus mismo Filipos 2:7 kundi naghukas sa iyang kaugalingon hingpit nga nagsalikway sa iyang kaugalingon kundi naghukas sa iyang kaugalingon hingpit nga mitugyan sa iyang kinabuhi sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Iyang gihatag ang iyang kaugalingon sa hingpit ngadto sa Dios. Atong tan-awon sa John chapter 14 verse 10. John chapter 14 verse 10. John chapter 14 verse 10. Basahon nato. Wala ka ba mutuo nga ako aniya sa amahan o ang amahan aniya kanako? Ang mga pulong nga akong ginapamulong kaninyo wala ko igapamulong sa akong kaugalingon apan ang amahan nga nagapuyo kanako. Siya gayud ang nagabuhat sa mga buhat. Kini mao ang pagdumili sa kaugalingon. Kini mao ang kinatibuk ang pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa amahan. Kini mao ang paghatag sa imong kaugalingon. Kana mao ang pagdumili sa kaugalingon. Sa tanaman sa Getsemani, si Jesus nag-ampo sa tibok gabii sa wala pa siya gilansang sa krus. Mateo chapter 26 verse 39, apan dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. Ug iyang gitugyan ang iyang kaugalingon. Kini mao ang pagdumili sa kaugalingon. Husto kana. Busa si Apostol Pablo usa ka malampuson nga tawo sa wala pa siya maluwas. Ang iyang amahan adunahan. Busa iyang gipadala ang iyang anak ngadto sa Tarsis aron moskwela. Ug gikan didto miadto siya sa Jerusalem. Aduna siya daghang kwarta. Si Saulo usa ka henyo. Kung imong tan-awon ang mabutang nga iyang nahibal-an ug uban pang mga butang, siya usa ka henyo. Ug iyahang pagpangulo kay talagsaon. Nagapangulo lamang siya sa mga tawo sa paglutos, siya hingpit nga nangulo sa paglutos sa mga Kristohanon. Sa dihang miadto siya sa Damascus, aron sa pagdakop sa mga Kristohanon, nagdala siya og daghang mga tawo uban kaniya. Gihatagan sila og pagkaon ug uban pa. Taas kaayong iyang katungdanan nga bisan sa taas nga mga pari miadto siya sa pagdawat og opisyal nga dokumento. Siya usa ka batan-ong lalaki nga adunay nindot nga kaugmaon sa Jerusalem ug sa yuta sa Judea. Dugang pa gitipigan niya og maayo ang pulong sa Dios. Galatia chapter 1 verse 14 ug ako maoy naguna sa Judaismo. Matinud-anon kaayo sa Judaismo,
Hebrewhanon sa mga Hebrewhanon og dili lamang kana. Ang ubang mga tawo, ang mga Fariseyos, sila nagpugos pag-ayo sa pagsunod sa pulong sa Dios. Ako mahitungod sa kasuguan Fariseo, Filipos 3:5. Bisan si Apostol Pablo sa Biblia, Filipos 3:6, sumala sa pagkamataro nga anaa sa balaod walay ikasaway. Kinsay makasulti sa maong butang, ako walay ikasaway sumala sa balaod. Human maluwas si Apostol Pablo mingon nga iyang gilabay ang tanang butang nga iyang gipasigarbo. Mingon siya nga giisip niya sila nga mga hugaw. Atong tanawon ang Filipos chapter 3. Filipos chapter 3, gikan sa verse 4 to 6. Filipos chapter 3 verse 4 to 6. Bisan kung ako sa akong kaugalingon makasalig sa unod, kung adunay laing tawo nga nagahuna-una nga may pagsalig sa unod, ako labaw pa nga gisirkonsidahan sa ikawalo ka adlaw sa kaliwatan sa Israel sa banay ni Benjamin, Hebrewhanon sa mga Hebrewhanon, may tungod sa kasuguan Fariseo, may tungod sa pagsingkamot nagaluto sa iglesia, may tungod sa pagkamataro nga tungod sa kasuguan, hingkaplagan ako nga dili masaway. Magdungan tagbasa sa verse 7 to 9. Bisan pa niini ang mabutang nga kanako kaniadto pagdaog, kini giisip ko nga kapildihan tungod ang Kristo, o sa pagkamatuod giisip ko ang tanang mga butang nga kapildihan tungod sa pagkahalangdon gayud sa pagila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo, nga tungod kaniya giantos ko ang kapildihan sa tanang mga butang, o giisip ko sila nga masagbot aron lamang maako si Kristo ug nga makaplagan ako diya kaniya. Busa, gisalikway ba sa Dios ang kahibalo o pagsabot sa balaod nga naa ni Apostol Pablo sa wala pa siya maluwas? Wala iyang gigamit kining tanan. Ang tanan nga atong naangkon sa wala pa ang kaluwasan. Atong edukasyon, atong kahibalo, mga talento, kahimsog ug panahon. Gigamit pag-usab sa Dios human kita maluwas. Apan si Pablo wala magpasigarbo mahitungod ni adtong mga butanga o migunit niini. Gitalikdan niya ang iyang kaugalingon ug mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto kang Kristo. Kung ang Espiritu ni Jesucristo, si Jesus mismo, kung ang Espiritu ni Jesus, ni Kristo, si Jesus mismo ang nagmando sa atong kasing-kasing. Ang pagtugyan sa atong mga kaugalingon ngadto kaniya sa pagiya kanato may usa ka halangdon og bililhong butang nga atong mahimo dinhi sa yuta. Ug sa langit kini mahimong walay katapusang himaya ug ganti nga modan-ag hangtod sa hangtod. Gusto ni Jesus nga luwason kita ug unya siya mulihok pinaagi kanato. Mo nga siya namatay sa krus sama sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 10 nag-ingon, aron kita mabuhi uban kaniya. Siya gusto nga mupuyo uban kanato. Apan kung padayon ta sa pagsarikway kaniya, nga wala nagdumili sa atong kaugalingon, ug Ginoo nagsarikway kaniya ug ni Kristo, kita mosangko sa pagpagguol sa balang espiritu, pagpaguol kang Jesus mismo. Si Apostol Pablo misunod kang Kristo ug nagpuyo sa kinabuhi sa pagtugyan, mitugod sa Ginoo sa paghiya kaniya, iyang gitugyan ang iyang kaugalingong panghuna-huna ug garbo. Busa sa 1 Corinthians chapter 15 verse 31, si Pablo nag-ingon, namatay ako kada adlaw. Kada adlaw, anay mga butang gikan sa atong unod nga padayong mitungha. Apan kung gusto nato nga magpadayon sa pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo aron sa paghiya kanato, kinahanglan natong buhian kadtong mga butanga. Kinahanglan nato silang patyon mao kanang pasabot sa pagkamatay matag adlaw. Karon atong tan-awon ang 2 Corinthians chapter 10. 2 Corinthians chapter 10. Second Corinthians chapter 10 verse 3 to 5.
Bisan kami nagkinabuhi sulod sa unod, wala kami makigubat sumala sa unod. Kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat dili mga lawas nun, kundi mga gamhanan sa tubangan sa Dios sa paglumpag sa mga kota nga nagalumpag sa mga hunahuna ug sa tag sa kabutang nga gibayaw batok sa pagila sa Dios ug sa pagbihag sa tanan nga hunahuna ngadto sa pagkamasinulundon kang Kristo. Mao kini ang pasabot sa pagdumili sa kaugalingon, sa pagsalikway sa kaugalingon nga mga nahuna ug pagtugyan kanila ngadto kang Kristo. Mao kana ang tinuod nga pagtugyan. Sama sa giingon sa Mateo chapter 16 verse 24, magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Sa wala pa gipas-an ni Jesus ang krus, ang matinun-an dili mahimutang sa matag higayon nga iyang isulti kini. Ug si Jesus usab miingon sa Lucas chapter 14 verse 27, bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug mosunod kanako dili mahimong akong tinun-an. Sa panahon ni Jesus sa dihang ang Roma nagmando sa Judea ug Israel, kadtong gihukman nga ilansang sa krus, kinahanglang magpas-an sa ilang kaugalingong krus ngadto sa dapit diin sila ilansang sa krus. Busa sa matag higayon nga si Jesus maghisgot mahitungod sa pagpas-an sa krus, ang mga tinun-an dili mahimutang. Tingali naghuna-una sila nga unsa may atong nabuhat nga sayop. Wala sila makasabot sa iyang buot ipasabot. Apan si Jesus miingon sa Mateo chapter 10 verse 38, ug ang wala magapas-an sa iyang krus ug magasunod sa ulahin nako dili takos kanako. Siya usab mingon nga kung adunay buot mosunod kaniya, kinahanglang magpas-an sa iyang krus ug mosunod kaniya. Busa unsa ang krus nga kinahanglan natong pas-anon? Para sa ako, nakita ko ang duha ka nanguna nga butang. Una, kini mao ang krus sa pagpasaylo sa uban sa mga sayop nga ilang nabuhat. Bisan sa Jesus, samtang dito sa krus, nagampo sa Lucas 23:34, amahan pasaylua sila, kay wala sila manghibalo sa ilang ginabuhat. Ug sa Esteban, sa wala pa siya gibato hangtod mamatay, nagampo sa samang klase sa pagampo. Ginoo, dili mo sila pagsangata ni ini nga sala. Mao kadto ang krus nga iyang gipas-an. Gipas-an usab ni Jesus ang iyang kaugalingong krus ngadto sa Golgota. Ug unsay gipanag-iya ni Jesus niining kalibutana? Ang krus lamang. Iyang gihulman ang pamilya ni Jose, iyang gihulman ang sabaka ni Maria, iyang gihulman ang tanan. Ang bugtong butang nga iyang tinuod nga gipanag-iya, mao lamang ang iyang kaugalingong krus. Kung adunay bisan kinsa dinhi nga mas kabus pa kay kang Jesus, ipataas ang imong kamot. Kita mas dato kaysa kaniya, dili ba? Ang krus nga gipas-an ni Jesus mao ang krus sa kapasayloan, ug ang krus nga gisugo kanato sa pagpas-an maora. Ang pagpasaylo sa uban sa ilang masala, sa mga ang pagpasaylo na kinahanglan og kamatayon sa krus, kita kinahanglan usab nga mamatay sa atong kaugalingong krus aron mapasaylo ang uban. Kita kinahanglan usab nga mamatay sa atong kaugalingong krus aron mapasaylo ang uban. Si Jesus namatay alang niini nga sala. Busa tuguti ako nga mamatay usab ug mosunod kaniya, ang krus sa pagpasaylo. Sa unang Pedro chapter 4 verse 8, ug labaw sa tanan magbaton kamo sa mainitong gugma sa taliwala ninyo, kay ang gugma nagatabon sa daghanan uyamot nga masala. Kinahanglang pas-ano nato ang krus sa kapasayloan ug mosunod sa Ginoo, nga wala magsaway o magreklamo o magbagulbol sa uban. Kay lisod ang pagkinabuhi alang kang Jesus nga sama niini. Bisan kinsa nga nakasala, mubati og kasakit ug pag-antos sa ilang kasing-kasing. Kini nga kasakit dili mapasabot. Apan ang pagkinabuhi uban sa pagdawat ug pagpasaylo, kana mao ang pagpas-an sa kaugalingon nga krus. Kung ikaw mo pasaylo, ang kasing-kasing adunay kalinaw. Apan kung dili ka mo pasaylo, kana nga dili pagpasaylo, magpadayon nga motusok sa imong kasing-kasing. Nagdala kini og pag-antos.
Giguba ni ini ang imong kalinaw, giguba ni ini ang kalinaw sa imong kasing-kasing. Ang krus nga akong gipas-an ang akong kagalingong krus mao ang krus sa pagpasaylo sa uban sa ilang mga sala. Ang laing krus nga atong gipas-an mao ang krus sa pagkabalaan. Kini nga krus mao ang hinay-hinay nga nagputli kanato. Ang krus nga gipas-an sa mga magtotoo mao ang ilang paglansang sa ilang makasasala nga kinaiya ug sa ilang garbo. Ilang gipamatay ang ilang garbo ug ang dapit diin sila nagpadayon sa pagpatay sa ilang makasasala nga kinaiya ug makasasala nga mga hilig samtang nanggawas kini mao ang ilang kaugalingong krus. Sa diha nga akong pasaanon ang akong krus ug mosunod sa Ginoo, ang krus kanunay nagpahinumdum kanako nga ako namatay sa akong sala. Ngano nga kita moadto sa ilalom sa tubig ug mosakal sa diha nga kita gibunyagan? Kini mao ang pagpakita nga ako namatay niini nga paagi sa atubangan sa daghang masaksi, sa tubangan sa akong kaugalingon ug sa tubangan sa Dios. Kini ang nagtukmod kanato sa pagkinabuhi niining paagiha. Ang akong makasasala nga kinaiya, garbo ang kailibgon sa unod ug ang tinguha sa unod nga mogawas kanato, padayon natong gipatay kining tanan dito sa krus. Galatia 2:20 si Pablo miingon, gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako ang nabuhi, kun dili si Kristo ang nabuhi sulod nako. Kung mauunsa may angin natong buhaton. Ang pagpuyo nga putli nga kinabuhi pinaagi sa pag-ilatali sa akong mga sala ug sa akong mga kasaypanan ug mga butang nga sama ni ana usa ka balaan ug talagsaon nga kinabuhi. 1 Thessalonians chapter 4 verse 3 kay ang kabubuton sa Dios mao kini ang pagbalaan kaninyo mao nga dapat kita kinahanglan nga maglikay sa atong kaugalingon gikan sa sala. Sa matag gigayon nga ang sala musulay sa pag-angkon kanato, kinahanglan natong ilhon kini ug ilansang kini sa atong krus. Ug sila nga mga iyan ni Kristo gilansang nila sa krus ang unod uban sa mga tinguha nga lawasnon ug sa mga kailibgon niini. Mao kana ang atong kaugalingong krus busa isip mga magtotoo sa matag adlaw nga makita ang atong makasasala ang kinaiya, kaibo, garbo, kahakog ug uban pa nga sama niini kinahanglan natong ilansang sila sa atong kaugalingong krus. Mao kini ang gipasabot sa pagpas-an sa atong kaugalingong krus ug pagsunod sa Ginoo. Kini mao ang pagpakamatay ngadto sa sala ug sa pagkinabuhi ngadto sa pagkamatarong. Atong tan-awon ang Roma 6:6-11. Roma chapter 6 verse 6 kutob sa 9. Roma chapter 6 verse 6-9. Sahing baluan kini nga ang atong tawo nga daan gilansang sa krus uban kaniya aron ang lawas sa sala pagalaglagon aron kita dili na maulipon sa sala. Kay ang namatay gipakamatarong gikan sa sala. Apan kung nangamatay kita uban kang Kristo, mituo kita nga mabuhi usab kita uban kaniya. Sa hingbaluanta nga si Kristo nga gibanhaw gikan sa mga minatay dili na gayud mamatay, ang kamatayon dili magahari kaniya. Karon atong basahon ang verse 10-11. Kay ang kamatayon nga iyang namatyan mao ang iyang namatyan ngadto sa sala sa makausa nga sa gihapon. Apan ang kinabuhi nga iyang gikinabuhi mao ang kinabuhi nga alang sa Dios. Sa ingon ni ana isipa usab ninyo ang inyong kaugalingon nga mapatay ngadto sa sala apan mga buhi kamo ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Unsaon nato pagbuhat niini sa dihang mogawas ng atong makasasalang kinaiya, kinahanglan natong pulihan kini og lain. Busa unsaon nato pagkuha sa hangin gikan niini nga baso. Aron makagawas ang hangin, dili nato kinahanglan nga suyupon kini pagawas, apan kinahanglan natong butngan kini og tubig. Butngan lang og tubig, husto ba? Sa samang paagi aron mawagtang o mapatay ang tanang makasasalang mabutang nga mugawas kanato sama sa kailibgon sa unod, garbo o bisan unsang babag sa atong pagtuo, dili kita kinahanglang magkapoy-kapoy sa pagtangtang niini. Hinuon kinahanglan lang natong pun-on ang atong kaugalingon sa unsa? Atong punon kini sa kabubuton ni Kristo. Imbis nga pugna nato ang atong kaugalingon, itugyan nato ang atong kaugalingon sa pagdumala sa Dios. Ang tawo nga gimanduan sa Dios maong tinuod nga nabuhi.
sama sa gingon nabuhi diha sa Dios diha kang Kristo Jesus. Ang kahulugan sa pagkinabuhi sama sa pagtangtang sa hangin gikan sa baso ug pagpuno niini sa tubig. Atong gikuha ang makasasala nga mga butang ug mga hugaw nga butang ug gipuno nato ang atong kaugalingon uban ni Kristo pinaagi sa balang espiritu ug sa pulong. Kung kita nagkinabuhi pinaagi sa pagsunod kaniya, kana tinuod nga nabuhi. Kung kita nagkinabuhi pinaagi sa pagsunod kaniya, kana tinuod nga nabuhi. Gitugyan nato kini sa Dios aron magmando kanato. Ang kaugalingong krus sa Kristohanon mao ang determinasyon nga ang sala dili maghari kanato. Mao nga sa Roma chapter 6 verse 14, kay ang sala dili makaghari kaninyo. Kung mao kinsa man ang naghari kanato, kini mao si Kristo, ang Espiritu Santo, si Jesus, ang iyang pulong, ug ang tanan nga iya sa Dios pinaagi sa iyang iglesia. Tungod kay sila ang nagmando kanato, ang sala wala nay kontrol kanato timanin ninyo tungod sa kay sila ang Dios ug ang iglesia, si Jesus ug ang Espiritu nagmando kanato wala nay kontrol ang sala. Mao kana ang kinabuhi nga gusto sa Dios nga atong ikinabuhi. Mao kana ang katapusan sa part 2. Karon part 3 hangtod si Kristo matawo. Isulti ko kini kaninyo kung naapay oras. Atong basahon pag-usab ang Galatia chapter 4. Galatia chapter 4 verse 19. Galatia chapter 4 verse 19. Atong basahon. Mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Karon unsa ang dagway ni Kristo? Ang Biblia nag-ingon nga kita sa sinugdan gibuhat sa dagway sa Dios, sakto ba? Ug unsa ang dagway sa Dios? Siya mao ang espiritu, ug kana nga espiritu mao ang balang espiritu, Holy Spirit. Busa ang dagway sa Dios mao ang pagkabalaan. Ang Espiritu Santo, ang Espiritu ni Jesus, ang Espiritu sa Dios. Busa ang hangtod nga si Kristo matawo kaninyo, nagpasabot nga sa atong kinaiya, sa atong kasing-kasing, ang dagway ni Jesus ginaporma. Ug mausab sa gawas. Ang imahe ni Jesus makita sa atong kinabuhi. Sa ubang pulong, mao kini ang gitawag nato nga kaluwasan sa pamatasan. Ang atong kinaiya mahimong masama kang Hesus. Sama nga ang usa ka bata wala magdako sa usa ka gabii, ang atong pamatasan, ang pamatasan ni Hesus nga niya kanato dili mulambo sa kalit. Ang usa ka bata mapandol sa daghang mahigayon, sa dili pa sila makakamang, makatindog ug sa katapusan makalakaw. Sa maniini kita motubo ngadto sa kinaiya ni Jesus pinaagi sa balik-balik nga pagdaog sa mga tinguha sa unod, sa kalibutanong mga tinguha ug sa mga plano sa yawa. Pinaagi sa daghang kapakyasan o pag-antos, anam-anam kitang mahamtong. Pinaagi sa daghang kapakyasan o pag-antos, anam-anam kitang mo mature. Apan alang niini nga buluhaton, si Apostol Pablo naghisgot sa kasakit sa pagpanganak. Dili kini automatic nga mahitabo. Sa laing pag-asulti, nagpasabot kini nga ang maporma ang kinaiya ni Kristo dinhi kanato. Ang kaluwasan sa kinaiya nagpasabot nga ang kinaiya ni Kristo maporma. Ang pinaka maayo nga ehemplo sa kinaiya ni Kristo makita sa 1 Corinthians chapter 13. Ang kapitulo may tungod sa gugma. Ilabi na sa verse 4 hangtod 7, sakto ba? Ang pulo nga gugma dinhi parehas sa pulo nga Jesus o Kristo. Busa sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4, unsa ang unang gisulti bahin sa gugma?
Ang gugma mapailubon ug mapuangoron, ang gugma dili masina, ang gugma dili andakan sa iyang kaugalingon, o ang gugma dili moburot, ang gugma dili magagawi og kalawayan, dili magapangita sa iyang kaugalingon, dili masukanon, dili magtagad sa dautan, ang gugma dili magakalipay sa pagkadili matarong, kun dili nagakalipay uban sa kamatuoran, nagapas-an sa tanang mabutang, nagatuo sa tanang mabutang, nagalaom sa tanang mabutang, nagaantos sa tanang mabutang. Mao kana si Kristo. Ang kinaiya ni Jesucristo kana ang iyang personalidad, ug mao kana ang atong gitawag nga kaluwasan sa kinaiya. Adunay 15 ka mga kinaiya, ug kung maporma kining 15 ka mga kinaiya ni Kristo, ang iyang gugma mapadayon pinaagi kanato sa atong adlaw-adlaw nga Kristohanong kinabuhi. Sa dihang akong gitugyan ang akong lawas ngadto sa Ginoo, nahimo kong sama sa avatar ni Kristo nining kalibutana. Nahibal-an ba ninyo kung unsa ang avatar? Ang movie nga Avatar unang gipagawas ni adtong 2009. Sa salida nga Avatar, ang blue nga panit ug tag-as nga navy ang mga lawas sa gawas. Apan usa sa sulod mao si Jake Sully. Kanhing marine nga naparalisado. Si Jake dili makagamit sa iyang ubos nga lawas. Mao nga siya misulod sa lawas sa Avatar. Ang lawas mao ang Avatar, apan sa sulod niini si Jake Sully. Ug kinsang kabubuton ang gisunod sa Avatar? Kini mulihok, musulti ug mulihok sumala sa kabubuton ni Jake Sully. Niining paagiha matawag kita nga gagmay nga mga Hesus sama sa giingon sa usa ka tawo. Kini napasabot nga si Jesus naglihok dinhi kanato, ang iyang hunahuna, ang iyang kasing-kasing, ang iyang mga pulong, ang iyang mga lihok ug ang iyang mga buhat gihimo pinaagi kanato. Busa pinaagi niining paagiha, kita nahimong avatar ni Jesucristo. Kini usa ka maisugon nga pahayag apan ang pagkahimong usa ka persona ni Kristo o ang pagka-Kristiyano nagpasabot nga ang imahe ni Kristo na porma diha kaniya. Atong gitan-aw ganina ang Galatia chapter 2 verse 20, gilansang ako sa krus uban kang Kristo, ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ang dagway ni Kristo na porma kanako sa dihang gitugyan ko ang akong kaugalingon aron si Kristo magpuyo kanako. Ug ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod. Oo, kita nabuhi. Ang avatar nabuhi usab. Nagkinabuhi ako pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug naghatag sa iyang kaugalingon alang kanako. Pagtuo. Nasayod ka ba kung unsa ang pagtuo? Ang pagtuo kay kung si Jesus anaa sa usa ka tawo, mao kana ang gipasabot nga anaa sa pagtuo. Mao kana ang giingon sa 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Sutaan ninyo ang inyong kaugalingon. Kung anaa ba kamo sa pagtuo, sulayi ang inyong kaugalingon. Kung wala ba ninyo hisayri mahitungod sa inyong kaugalingon, nga si Jesucristo anaa kaninyo? Ang mga tawo nga walay Jesucristo diha kanila dili makaadto sa langit, sakto di ba? Ang pagbaton o pagtuo nagpasabot nga si Jesucristo anaa sa sulod nato. Si Kristo wala natulog sa sulod nato, buhi siya. Ang Ginoo nagmando sa akong kasing-kasing, nagdumala o nagmanage sa akong hunahuna, nagkontrol sa akong mapulong ug nagdesisyon sa akong mabuhat. Ug iyang gihimo ang buhat sa Dios ug ang iyang kabubuton nga matuman niini nga kalibutan. Dili ba kana ang kinabuhi sa pagtuo? Ang maayong tinun-an ni Kristo mao ang tawo nga nagpuyo uban sa kasing-kasing na Kristo. Ang butang nga gidumtan sa Dios mao ang pagbaton og dobleng hunahuna. Nagpasabot kini sa pagbaton sa kasing-kasing na Kristo apan pagbaton usab sa kasing-kasing sa uban. Mao na ang dobleng hunahuna. Gidumtan sa Dios ang pagbaton og dobleng hunahuna.
Nasulat sa Biblia nga gidumtan sa Dios ang doble nga panghunahuna, dili ba? Atong tanawon ang 2 Chronicles chapter 11 verse 16. Verse 16, 2 Chronicles chapter 11 verse 16. Magdungan ta sa pagbasa ug sunod kanila gikan sa tanang kabanayan sa Israel nga nagtinguha sa ilang mga kasing-kasing sa pagpangita kang Jehovah ang Dios sa Israel mingadto sa Jerusalem aron sa paghalad kang Jehovah ang Dios sa ilang mga amahan. Sa verse 15 giingon sa 2 Chronica 11:15 ug siya nagtudlo alang kaniya og mga saserdote alang sa mga hatag-as nga dapit ug alang sa mga kanding mga laki ug alang sa mga nati sa baka nga iyang gihimo. Gibuhat ni Jeroboam ang mabutang nga gihisgutan sa verse 15. Busa ang amihanang Israel bug-os nga mibiya sa Dios. Naghimo og mga Dios-Dios ug nagtudlog mga pari sumala sa ilang gusto. Ug ang mga butang nga sama ni ana nahitabo. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang mga Levita, ang mga tawo nga nanguna sa pag-alagad sa Dios ni adtong panahona naghuna-una dili kini ang husto nga lugar. Ug silang tanan milugso ngadto sa habagatan sa Juda, diin ang templo sa Jerusalem. Apan kinsay miuban kanila? Gikan sa tanang tribo sa Israel ang mga tawo nga nagbutang sa ilang kasing-kasing sa pagsunod, misunod ug nagpuyo sa yuta sa Juda. Sa karon ginatawag nato silang mga Hudyo apan kauban nila ang mga tawo gikan sa nahibilin nga 10 ka tribo nga nag-alagad sa Dios. Ingon ni ana pod ang pagbalik ni Jesus, ang mga Hudyo nagkatibulaag o nagkatag sa tibuok kalibutan ug nakabalik sila sa dihang mibalik sila sa unang katunga sa 7 ka tuig nga kasakitan, 12,000 gikan sa matag tribo gikan sa katibuk-ang 144,000 ka Hudyo ang maluwas. Sila ang mga kaliwat ni adtong mibiya sa amihanang Israel. Sa laing pagasulti ang amihanang Israel mibiya sa pag-alagad sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa mga butang sama sa paghalad ug mga sakripisyo sa mga Dios-Dios ug pagtudlo sa ilang kaugalingong mga pari. Apan ang mga tawo nga mibiya dili mga tawo nga nagduha-duha, kundi mga tawo nga nagbutang sa ilang mga kasing-kasing sa pagpangita kang Jehovah, ang Dios sa Israel ug sa pagsunod sa mga Levita ngadto sa Jerusalem, ang katilingban nga nag-alagad sa Dios. Ikaduhang Chronicles chapter 12, 2 Chronicles chapter 12 verse 14 atong basahon. Ug iyang gihimo kadtong kadautan tungod kay wala niya ibutang ang iyang kasing-kasing sa pagpangita kang Jehovah. Ang pagkadautan nga gisgutan sa Biblia mas lalom kaysa sa moral nga sala. Kining Rehoboam nag-ingon kay wala niya ibutang ang iyang kasing-kasing sa pagpangita kang Jehovah. Nagbuhat siya og dautan sa pananaw sa Dios. Bisan kon dili kita makahimo og moral nga sala kung dili nato andamon ang atong mga kasing-kasing sa pagpangita sa Ginoo, kini usa ka sala. Ug alang kanato nga naluwas, kini nga sala mahimo usab nga may tabo kanato at ubangan sa Ginoo human kita maluwas. Aron mabutang ang imong kasing-kasing sa husto nga dalan, kinahanglan nimo nga huptan kini. Kini kinahanglan nga lig-on nga itanom sa pundasyon. Salmo o Awit chapter 57 verse 7, malig-on na ang akong kasing-kasing, o Dios, malig-on na ang akong kasing-kasing. Mag-aawit ako, oo mag-aawit ako og mga pagdayig. Alang sa usa ka tawo nga adunay usa ka sinsero nga kasing-kasing, usa ka kasing-kasing nga nakatutok sa Dios, kung sila mag-aawit og mga pagdayig, kana nga awit sa pagdayig mahimo gayud nga ila. Kung ang usa ka awit sa pagdayig mahimong imuha, usahay kini makapahila kanimo, usahay kini makapatando gayud kanimo, ug kini makahatag kanimo og dakong gasadya ug kalipay. Unsay buot pasabot niini? Kini nagpasabot nga usa ka sinsero nga kasing-kasing tinuod nga sinsero. Sa laing pagkasulti, walay doble nga panghunahuna. Unsa ang dobleng panghunahuna?
Kung adunay usa ka tiil sa kalibutan, adunay tinguha sa unod ug kung matintal ka gamay sa yawa, dali ka mahulog niini. Kining tanan mao ang kahulugan sa pagbaton og dobleng panghunahuna. Mo nga miingon siya sa mga miyembro sa iglesia sa Corinto, kini nag-ingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58, busa mga igsuon ko nga hinigugma magmalig-on kamo dili matarog magmadagayaon sa kanunay sa buhat sa Ginoo. Sanglit hingbaloan ninyo ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo. Nagpasabot nga ayaw pagkurog ug ayaw pagduha-duha. Ang atong panghunahuna kinahanglang nahiuyon sa mga hunahuna ni Jesus ug sa mga hunahuna sa Dios. Pagkabililhon usab sa imong mga hunahuna alang kanako o Dios. Pagkadako sa hilabihan ang gidaghanon nila. Ang Dios adunay daghang mga hunahuna bahin kanato ug kana nga mga hunahuna importante. Sa pagkatinuod kung unsa ka nga klase sa tawo nagdepende sa imong gihunahuna. Kay maingon nga siya naghunahuna sa sulod sa iyang kaugalingon sa ingon ni ana mauman siya. Ingon nga usa ka tawo naghuna-una sa iyang kasing-kasing mauusab siya. Busa ang tanan natong buhaton nagagikan sa mga hunahuna sa atong kasing-kasing ug ang kasing-kasing ug hunahuna sa usa ka tawo maoy magdeterminar kung unsa nga personalidad ug mga kinaiya ang anaa kaniya. Kinahanglan natong ikontrol ang atong panghunahuna, dili kita angay magduha-duha. Dili ta dapat parehas sa sister nga mulakaw ba ko? Kabalo ka unsay pasabot nako? Wadto ba ko sa summer retreat o dili? Sorry, pero dili ta dapat ingon ni ana. Kinahanglan natong ihatag ang atong kasing-kasing, ang tibok natong kasing-kasing, ang tanan alang kang Hesukristo. Kung para ni Jesus, makaingon ba ta nga moadto ba ko o dili? Siyempre dili. Mao nga kinahanglan nato nga matukod ang atong kasing-kasing sa husto. Kinahanglan nato nga matukod ang atong kasing-kasing sa husto. Tungod kay dinhi sa kalibutan adunay mga hunahuna gikan sa Dios ug mga hunahuna gikan sa tawo. Sa dihang nangutana si Jesus, apan kamo unsa man ang pulong ninyo kung kinsa ako? Mateo 16:15 giingon ni Pedro, ikaw mao ang Kristo ang anak sa Dios nga buhi. Niadtong higayuna husto ang iyang hunahuna sumala sa kabubuton sa Dios. Apan sa dihang ang Ginoo misulti sa iyang umaabot nga kamatayon sa krus, si Pedro mitubag, Ginoo ipahilayo kana kanimo kana dili gayud mahitabo kanimo. Sa pagsulti ni Pedro niini siya miingon, siguradoon ko nga dili kini mahitabo kanimo. Si Jesus mitubag kaniya, apan siya sa milingi ug sa hingkit aniyang iyang mga tinun-an, nagbadlong kang Pedro sa pag-ingon, pahawa ka sa akong atubangan Satanas, kay wala ka maguna-una sa mabutang nga iya sa Dios, kundi sa mga butang nga ila sa mga tawo, sama nga adunay mga hunahuna nga gikan sa kabubuton sa Dios ug adunay mga hunahuna nga gikan sa mga tawo. Ang hunahuna sa tawo naghagit sa hunahuna sa Dios, dili ba? O kinahanglan natong masabtan nga bisan si Satanas naningkamot sa pagpugong sa atong mga hunahuna. Human makapahayag si Pedro og dakong pagtuo, unsang klase sa hunahuna ang gibutang ni Satanas kaniya? Ginoo, ipahilayo kana kanimo. Kini ang hunahuna sa tawo. Gibutang ni Satanas diha kaniya ang hunahuna nga nakasentro sa tawo. Kumusta si Judas Iscariote? Gingon sa Biblia ug sa miabot ng panihapon sa nakapatildom ng yawa sa kasing-kasing ni Judas Iscariote nga anak ni Simon ang sa mabudhion magtugyan kaniya. Kinahanglan nga dili ka maghunahuna nga ang yawa mo biya kanato nga maginusara. Iyang gibutang kini nga mga hunahuna sa atong mga kasing-kasing. Apan sa higayon nga sila mosulod unsa ang atong buhaton niini nga mga hunahuna, kinahanglan natong isalikway sila tangtangon sila gikan sa atong kaugalingon. Itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto sa mga hunahuna ni Kristo. Sa ingon niini nga paagi kita mahisama sa dagway ni Kristo. Ang basahon sa Roma nagsulti usab sa samang butang mahitungod sa hunahuna sa unod ug sa hunahuna sa espiritu. Kay ang hunahuna sa unod mao'y pagpakig-away batok sa Dios. Roma 8:7 busa kinahanglang ipahiangay nato ang atong mga panghuna-una sa panghuna-una sa Dios. Ug aron mahimo kini kinahanglan natong ihalad ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios. Atong tan-awon ang Proverbs chapter 23
Proverbs chapter 23, verse 7. Atong basahon ang verse 7. Kay maingon nga siya nagahuna-huna sa sulod sa iyang kaugalingon, sa ingon ni ana mauman siya, kumaon ka ug uminom siya magaingon kanimo apan ang iyang kasing-kasing wala iduyog kanimo. Kay kun unsa iyang gihuna sa sulod sa iyang kaugalingon, mao kini ang hunahuna nga anaa sa atong kasing-kasing. Kini nga mga hunahuna nga angay natong ihalad sa Dios. Tanawa usab ang verse 26. Atong dunganon sa pagbasa ang verse 26. Anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing ug ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. Kawikaan o Panultihon 23:26. Kini ba nga mga tawo usa ka Kristohanon o usa ka kalibutanon nga tawo? Ang pangutana dinhi kay kang kinsa man nila gihatag ang ilang kasing-kasing. Apan ang Ginoo miingon, anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing. Ihatag kanako ang imong kasing-kasing ug unya magmando ako sa imong kasing-kasing ug sa imong hunahuna. Akong atimanon ang tanan ug bantayan ko ang imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna gikan sa yawa. Mao kini ang gingon sa Dios. Oo, kini hingpit nga tinuod. Karon atong tan-awon ang Filipos chapter 4. Filipos chapter 4 verse 6 to 7. Filipos chapter 4 verse 6 to 7. Atong basahon sa dungan Filipos chapter 4 verse 6 to 7, dili kamo managkaguol sa bisan unsa, kun dili sa tanan pinaagi sa pagampo ug sa pagpangaliyupo nga may pagbasalamat, ipahibalo ninyo sa Dios ang tanan ninyong mga pangayo. Ug ang pahigdait sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot, magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga hunahuna diha kang Kristo Jesus. Kinsa ang magabantay sa atong kasing-kasing o hunahuna? Gikan sa daotang mga kasing-kasing o mga hunahuna, ang mabutang nga gibutang sa yawa kanato, ang Ginoo manalipod kanato gikan niining tanan. Busa siya mingon, ihatag kanako ang imong kasing-kasing. Kinahanglan natong ihalad ang atong mga kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Ihatag kaniya ang imong kasing-kasing, ang imong lawas ug unya siya magabantay sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Mo nga siya miingon nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamut-an sa Dios, nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Roma chapter 12 verse 1. Dili lamang nato ihalad ang atong mga lawas apan usab sa atong mga kasing-kasing. Oo, kung kita mahimong maayong mga tinun-an ni Jesucristo, nagserbisyo man o nagbuhat og bisan unsa, musunodayon kita sa kabubuton sa Dios nga gusto niya nga atong buhaton. Mao kini ang gipasabot nga sinaligan, bisan ang atong mga lawas dili ato. Mingon kay pinalit kamo sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang Dios. 1 Corinthians 6:20, bisan ang atong panahon, talento, kahibalo, edukasyon, panglawas, ug bisan ang mga kaptangan nga atong naangkon, ang tanan nga anaa kanato iya sa Ginoo. Maayo ang akong pagdumala sa kaptangan sa Ginoo. Ako ang manager. Mao kini ang gitawag nato nga sinaligan. Kadtong nagdumala o nagmanage mao kadtong nagobserbar og nagdumala. Ug sa diha nga ako mo dumala sumala sa kabubuton sa tag-iya, kini sama sa usa ka larawan sa Ginoo. Atong tan-awon ug basahon ang 1 Peter chapter 4. Verse 10 to 11. Atong basahon. Sumala sa nadawat nga hiya sa tagsa-tagsa mag-inalagaray kamo niini sa taliwala ninyo, ingon nga mga maayong tinugyanan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Kung may tawo nga magasulti, magasulti siya ingon sa mapulong sa Dios. Kung may tawo nga mag-aalagad, mag-aalagad siya ingon sa kusog nga gihatag sa Dios. Aron sa tanang mga butang, pagahimayaon ang Dios pinaagi kang Jesucristo, nga kaniya ang himaya ug ang kagamhanan sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sumala sa nadawat nga hiya sa tagsa-tagsa, adunay mga butang nga maayo natong mabuhat. Ang kamot adunay butang nga mahimo niini nga maayo, dili ba?
Unsa ang maayo sa kamot? Pagkupot sa mabutang. Apan mahimo ba usab kini sa tiil? Kung asa kita maayo, kana ang atong regalo. Gihatag kini sa Dios kanato. Ang gibuhat aron sa pagkaon. Magamit ba ang tiil sa pagkaon? Ang matagbahin sa lawas adunay butang nga mahimo niini sumala sa disenyo niini. Sa iglesia sa Ginoo kini nga mga gasa ang ayan nga gamiton. Sumala sa nadawat nga hiya sa tagsa-tagsa mag-inalagaray kamo niini sa taliwala ninyo, ingon nga mga maayong tinugyanan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Nasayod ka nga ang espirituhanong mga gasa kinahanglan nga padayunon nga atimanon. Kung buhaton nimo kini ang imong gasa mahimong mas epektibo. Sa kalibutanon nga mabutang, ang mga tawo moingon sa katawo nga adunay gasa sa pagdula og soccer, natural siya nga maayo. Pero kung magsalig lang siya siyang abilidad og dili mag-practice o magbansay, ana ra siya kutob, dili ba? Apan kung siya magpadayon sa pag-practice ug unya muuswag siya mahimong maayo. Pareho ra sad sa iglesia. Kung nahiyo sa kabutang nga maayo nimo sama sa paglimpyo sa CR, kung mao, buhata lang kana. Sa kadugayan ikaw ang labing maayo sa tanan. Tanawa ang choir, nagpadayon sila sa pag-practice. Sa pagkatinuod, mas maayo pa sila kaysa nako ug makakanta dayon sila pero dapat mag-practice sila sama sa ilang gibuhat karon. Ang usa ka gasa motubo uban sa padayon nga pagbansay. Ang uban nag-ingon kini nga tawo dugay na nga nagtudlo mao nga kung siya mobarog sa pulpito maayo siya mosulti. Apan kini dili tinuod. Ang mga gasa kinahanglan nga motubo ug motubo. Ang gasa gihatag sa Ginoo. Bisan unsa pa kini, pagluto sa kusina, pagtudlo sa mga bata sa Sunday school o pagbisita. Kining tanan usa ka gasa. Sumala sa nadawat nga hiya sa tagsa-tagsa mag-inalagaray kamo niini sa taliwala ninyo, ingon nga mga maayong tinugyanan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Ang usa ka sinaligan usa ka tawo nga nagdumala. Ang Dios og si Jesus mao ang Ginoo. Buhaton ko ang mabutang nga iyang gisalig kanako. Mao nga ang Biblia nag-ingon nga kung may tawo nga magasulti siya sa ingon sa mga pulong sa Dios. Pagsulti ingon nga ang Dios nakigsulti kanimo. Ayaw pagtudlo, paghukom, pagpugong o pagkondenar sa usa ka igsuon. Kung dili, alagari sila, dayiga sila, lipaya sila, ug isulti ang maayong mga butang nga daw ang Dios nagabuhat diha kanila. Usab, kung ikaw ang nag-alagad, pag-alagad, ingon nga ang Dios nag-alagad. Mao kini ang dagway ni Kristo nga giporma dinhi kanato. Ang dagway ni Jesus nga maporma kanako mao ang iyang kinaiya sa 1 Corinthians 13. Kung kini nga gugma naporma kanako, kini ang bunga sa espiritu. Ang bunga nga mitubo kanako mao ang bunga sa espiritu. Ang mas daghang bunga sa espiritu nga ania kanako, mas dako nga ganti ang gitagana alang kanako. Ug daghan nga mga bunga sa gawas ug kini mao ang bunga sa pagkamatarong. Dili sala kun dili sa pagkamatarong, ang dalan sa matarong ug balaan nga dalan. Kini usa ka kinabuhi nga bulag sa kalibutan. Kini mao ang bunga sa pagkamatarong. Ana usab ang bunga sa kahayag. Ang bunga sa kahayag wala matago sa kangitngit kundili gipadayag samtang ang kahayag makita. Usa ka magbabalak miingon, ako nabuhi nga walay bisan unsa nga timaan sa kaulaw. Kini ang bunga sa kahayag. Ang bunga sa kahayag usa-usab kaganti. Ug ang bunga nga motultol sa kinabuhing dayon mao ang bunga sa evangelism. Moingon ka nga wala ko'y gidala bisan usa sa summer retreat. Ayaw kaguol. Bisa gamay ra ang imong tabang sa retreat, miapil na ka sa evangelism. Pananglitan sa gubat, ang uban nakig-away sa kinatubangan nga may mga pusil. Apan ang uban nagdala og pagkaon sa likod, pareha sila nga naa sa gubat, dili ba? Ingon niini, daghang mabutang ang kinahanglang mahitabo sa summer retreat. Kung mutabang ta, bisan gamay nga butang, ikaw nag-apil na sa evangelism. Kini mao ang bunga sa kahangturan. Ang mga magdudula sa soccer nagdula.
Midaog ang Team A. Apan duha ra ka tawo ang nakapuntos. Ang uban, dili ba makadawat og premyo? Mubarog ba silang tanan sa podium? Oo, tanan sila. Nagdungan sila og daog. Gihimo usab nato kini sa summer retreat nga adunay usa ka kasing-kasing ug hunahuna. Ang timaan sa panagiusa ug kini makita sa atong mga kinabuhi. Mingon si Pablo, sukad karon wala untaing bisan kinsa nga magasamok kanako. Kay gidala ko nga pinatik sa akong lawas ang mga timaan ni Jesus. Galatia chapter 6 verse 17. Adunay daghang mga timailhan sa atong kinabuhi sa dalan nga atong gilaktan. Nagkinabuhi kita alang sa Ginoo. Kinabuhi sa pulong, sa pag-ampo, sa panag-uban, sa evangelism ug sa pag-alagad. Kining tanan nga mga timailhan makita sa atong kinabuhi. Kinahanglan natong pun-on ang atong mga lawas niini nga mga timailhan. Atong basahon ang katapusang bersikulo sa Colossus 1. Colossus chapter 1 verse 24. Colossus chapter 1 verse 24. Atong basahon, karon nalipay ako sa akong mapag-antos tungod kaninyo o gipuno sa akong bahin kadtong nakulangan sa mga kagul-anan ni Kristo sa akong unod tungod sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Kini nagpasabot nga ang kinaiya ni Kristo napurma dinhi kanako. Sa gawas nako aduna pay nahibilin nga mapag-antos ni Kristo nganong gibiyaan niya sila aron kita makadawat og himaya. Walay himaya nga walay pag-antos. Gibiyaan kita ni Jesus nga nag-antos alang sa himaya. O gipuno sa akong bahin kadtong nakulangan sa mga kagul-anan ni Kristo sa akong unod tungod sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Ang dalan sa pagtuo sikit og batuon. Apan kung adunay kalinaw ug kalipay sa atong mga kasing-kasing, kita mahimong makapadayon. Mahimo ba kitang magkinabuhi sama ni Jesus o ni Pablo? Ang uban naghunahuna nga o kaya nako. Kung mao, mabuhat nila. Kung ang uban maghunahuna nga dili ko mahimo, kung mao dili nila mahimo. Unsa sa imong hunahuna? O husto ka na, busa angay natong hunahunahon nga mahimo kung magkinabuhi sama ni Jesus ug ni Pablo. Unya unsay angay natong buhaton? Itugyan ang atong kaugalingon kang Jesus. Itugyan ang atong mga kasing-kasing ngadto kang Jesus, biyaan ang akong mga hunahuna. Ihatag ang akong lawas ngadto kaniya ingon man ang akong panahon ug mga talento. Kung ihatag na ako ang tanan nga naa nako sa Ginoo, mahimo kung magkinabuhi sama ni Pablo o ni Jesus. Mahimo kita magkinabuhi nga ingon ni ana, mao kini ang paagi nga mapurma ang kinaiyan ni Hesukristo. Mag-ampo ta. Among amahang Dios, Jesus mingon nga aron kami mahimong iyang tinuod nga mga tinun-an, una kami kinahanglan maghigugmaay sa usag-usa. Ikaduha, kinahanglan namong magdumili sa among mga kaugalingon ug pas-ano ng among krus ug siya misulti kanamo sa pagporma sa kinaiya ni Kristo dinhi kanamo. Tabangi, giyahi ug panguluhi kami aron kami mahimong maayong mga tinun-an nga mosunod lamang sumala sa kabubuton sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus kami nag-ampo. Amen.